mga salita. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Samtang nakigsulti pa si Jesus sa mga tao, miabot ang iyang inahan ug mga igsuong lalaki. Nagtindog sila didto sa gawas ug buot makigsulti kaniya. Unya usa sa mga tao didto miingon kang Jesus, ang imong inahan ug mga igsuon atoa sa gawas ug buot sila makigsulti kanimo. Si Jesus mitubag, kinsaman ang akong inahan, kinsaman ang akong mga igsuon. Unya gitudlo niya ang iyang mga tinun-an ug miingon, tanawa, kini sila mao ang akong inahan ug ang akong mga igsuon, kay ang nagbuhat sa gisugo sa akong amahan nga atoa sa langit, mao ang akong inahan ug mga igsuon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa Ginoo nga atong amahan nga tuas langit, makadasig kay ni nato nganuman kay pwede gidi ay nga maliwat gyud ta ni Maria. Linya imong tupad na ganahan ka mapariha ni Maria. Ganahan ka niya og di gani ka ganahan pasabot ganahan kang maliwat sa yawa. Kay mo man ay kontra ni Maria dinhi sa kalibutan ang yawa. Diri sa unang pagbasa gipasalig dinhi nga mopuyo uban kanato ang Ginoo. Di siya paglipay kay mopuyo ko uban kaninyo. Giunsa man sa Ginoo pagpuyo uban kanato, pinaagi sa mahal nga Birhen Maria. Nganong nakapuyo man siya uban nato pinaagi sa mahal nga Birhen Maria, kay sa tanang tao dinhi sa kalibutan, ang mahal nga Birhen Maria maoy unang nagrepresentar niining gitawag og pagkamasinugtanon sa tanang sugo sa Ginoo. Way sugo sa Ginoo nga balibaran ni Maria. Gani ang iya yung famous nga deklarasyon kanang iya bang prinsipyo ba, sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako ang imong pulong. Gilaing-lingi sa imong tupad na wa ka magsupak-supak sa Ginoo. Ingna ko no, na wa ka magsupak-supak. Siging simba, siging misa, niya, inighumas misa, inighuman simba, ang pari, masinupakon kay sugo sa Ginoo. Kanalang sugo sa Ginoo nga pasaylua o kapito ang nakasa nimo. Kinsa man ninyo ana ang ganahan kay ngutuman be. Na katulo ra, labing daghan katulo mo na atong prinsipyo. Unya unsa may mahitabo kung tumano nato ang tanang sugo sa Ginoo, ang Ginoo sad maghimog dagkong mga butang dinhi kanato. Muna si Maria nahimong agianan sa dagko kayong mga grasya. Kadto lang dito sa kasal sa Kana, kinsa may hinungdan nga ang bino nga nahurot na nailisan og unom katadyaw nga bino nga lamian pagyud kaayo, nga ang tubig nahimong bino. Kinsa may nakapahimo ato? Si Maria.
makahimo gitagdagko kaing mga butang basta kuyog nato ang Ginoo. Kadtong nakapaayo sa mga buta, mga bakol, mga giyawaan, nga wagtang ang mga yawa, mga sanlahon, nga ayo, hasta ganing patay, mga patay, nabuhi. Kaysa may gabuhat ato, si Kristo, nganong si Kristo nakapuyo man din sa kalibutan o nakahimo ato mga butanga, tungod gyapon ni Maria nga nagsigig sunod sa pulong sa Ginoo. Way reklamo, pagbuot sa Ginoo nga mapobre sila, okay lang. Pagbuot sa Ginoo nga manganak ra siya dito sa pasungan, okay lang. Pagbuot sa Ginoo nga gukuron silang Herodes, mamakwit sila ngadto sa Ehipto, okay lang. Ana, pagbuot sa Ginoo nga di sila kapaeskwela sa ilang anak, ang ilang mga silingan ng eskwela, si Jesus wa ka eskwela kay wa sila'y kwarta, okay lang. Pagbuot sa Ginoo nga tamayon ang iyang anak, kay anak rag panday, panday rasad, wa dawatas mga silingan o ilang mga kaliwat, okay lang. Gibutang-butangan og akusasyon, gihukman nga patyon, gilansang sa cross, okay lang. Ikaw na bilingya imong tupad. Ing na okay ra nimo ilansang sa cross imong anak. Okay ra? Okay lang. Lisod maganig dawat nga di ka eskwela. Sige maganig pangita gyud paagi, mangutang, hala, mandisturbo ang mga silingan. Haron lang yun makapaeskwela sa anak, di yun kadawat nga, okay lang ko, di ka eskwela, nganong mamugos mang yun? Di ba? Nganong mamugos mang yun kag paeskwela nga si Kristo gani, wa manggay mo eskwela, nahimo mang ganing manluluwas? Ay mga, sige mo kong balik-balik, mga tag-as kay naggrado kasagaran, kanang naglingkod sa atong katungdanan, diya sa gobyerno o dinhi sa simbahan, tag-as kay mga grado pero naagyoy ubay-ubay nga ang gihatag sa katilingban, pangilad, pangawat, siging himog mga inhustisya. Mao na nga kaingon ta usahay may pagway grado kay ang way grado pasako nimo anang lubi musaka, no? Imong palimpyuhon anang mga kanal, mga imburnal nga ni-clog up, imong ipakuha na mga plastic nga ni-clog up, musaw manang tubig porting hugawa ang mga way grado kayo. Pero ang tagas o grado sama aning nagwali, nasa ni musaw manang kanal. Ay sugo ako no ko pader kuhaan ang mga ni-clog up des kanal, naman ay kanal diyan ni-clog up sa gamay ra man ang kanala. Sugo ako no kog suway. Nay makaakog sogo nako. Awa, di ba inig sogo ninyo nako? Moingon ko, mao ba? O sige, unya ako nang kuhaon. Pero ang nikuha dito ang sakristan, do kuha to niyo sa kuhaon. Dagan sa taong sakristan ngadto. Nya iguli pagid nga rimo pag ikasab-an, sa mo ka mo man di ka mo adto dito. Sorry dong hagay. Murag kamo gyud punghas pare. Adi sa tingali mo kaakog tan-aw pari mangabkab diha ng kanal, no? Nya magsige ra bug agi-agi, nya mutudlo pagi mo topa pa dira ito, pangato pa dira ana. Pero soyang gitingi ko yung sogo, murag buhaton tingali na nako di lang ang ipabuhat lang nako kana lang pagpamaligyag slat. Sugo ako ni napadir agyo ka uwaw baligyag slat ha. Awa jud ko mauwaw. Nya unsa may akong gibuhat pinaagi aning akong pamaligyag slat na nagtukod na tag mga balay para sa atong mga kabus nga pamilya.